kini maayo alang kanako sa pagtuol ngadto sa Dios. Ako mibutang sa akong pagsalig diha sa Ginoo nga Dios aron ako magapamahayag sa tanan nibong mga buhat. Salmo 73 tudling 28. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Gusto ko mo tanawan ng mata. Di na mahimo buski mo eh. Hilom sa mo'y. Nangabubo ka? Ay mo kabalaga kay kamong tanan. Akong gamiton karong pila ka adlaw. Gamit mo na akong tanan. Labi na yun ka ng inyong giingon nga daot. Kanang Krisanto. Oh, lain na kong pamatiunan na bus. Anong giapil man mo ang daot nga gamit sabni mo? Gamit taon ang gamit kini mo, boss. Ayaw i-apil ka tong daot. Daot na guna. Basta may gamit taon sa daot eh. Gawas pa. Wa pa ka makakita niya. Pero kung makakita ka unsa siya kadaot, baka ingon gid ka nga, wa gid siya gamit. Kung sa manitabo ninyo, labi ka na samboy. Magsige kang ingon nga daot o guway gamit. Pero bisag wa pa ko kakita niya, pero sa manitabo ninyo, ha? Naon sa man mo? May gamit na pagaling armas, pero sa manitabo nimo. Gusto ko mo tanaw, nag-iingon ninyong daot. Karon, boss? Dili pa karon. Be, ay nang armas samboy. Ya, boss. Yun na, boss. Asam di ka, boss. Manghudap. Wala si kwarta. Oh, bingkoy mo kayo magdagway. Boss, pila na lang ka adlaw nga gitapol may pamasura, boss. Gilaay man imong kinabuhi, boss. Sige, pamasura. Si pamasura niya, way uminto. Pailob lang mo na mo. Surbalik na ko rin ninyo. Hatagan tamog nindot o hayahay kay trabaho. Di na mo mamasura. Nak, nindot ako na, boss. Lamiago din na, boss Kim. Ano sa na? Di na may mamasura, eh. Gawas ka baho kayo. Hugaw pa yun. Paabot na lagi mo. Surbalik na ko. May bawaan ninyo. Boss, sa'yo lang kwarta ng trabaho ang giingon ni mo, boss Kim? Sayon ra kayo. Murag magic. Anto na ko. Musamot ka laay mong kinabuhi, boss. Nang mulakaw ka o niya. Way ibilin para na mo. Pinangga kay mo na ko, Samboy. Mao nga magunahuna ko ninyo permi. Uy, wow! Nanay! Ito, nanay! Sige, anto na ko. Pagtagbaw mo, suyok pa ng rugby. Ako sa muli! Pagpuyo mo! Ipagi din ako rugby sa inyong mga matarog baba. Paghuwat mo, ha? Kung mahuman ko, paghuwat mo! Ayaw nalagtabang milin. Ako nalayguyon aning mga sakos basura sa gate. Mutabang nang ko almadali ng telya. Basyan ni anak karon si Crisanto. Sige, malag Crisanto, imong huna-huna. Uy! Ako nalay balik atong usa ka sako, ha? Dinhi ka lang kay basin tuod nagpadong na si Chris dinhi, ha? Unang telya. Taod-taod naman tang nag-atang niya. Wa pa man lagi. Muanhi ka to. Ako man to siyang giingan nga mobalik pagkasabado. Mitando man siya. Sabado man ron, niya lagi to si Crisanto. Uy, niya na sila si mama o papa. Ganun niya mo gawas. Nagusta mo din eh. Gihakot na ko mga basura dinis gawas, sir. Aron makuha sa mga basurero. Dayon, Victor! Mag-iya pa ba yata? Mag-kilo pa ba yata? Oy, Daria! Pasura na sa bilin! Oo, ma'am. Tara, Victor! Tara! Basta ka ba? So, Dari Milin,
sige, nasod na dito. Ako nalay bantay din eh. Gusto pa lagi kong mag-greet ang birthday ni Crisanto nang. Pasudlo naman kung kas imong mama o papa. Kadiyot lang ko kayo ng terya. Ay, Pabuto lang ko na ako. Bisan kadiyot na lang kayo. oh, gitawag na in taon ka, uy. Usa man ni si mama, oy. Niaraman unta ko sabay. Naapagyo ka ng terya. Awa na suko na, lakaw na lang lagi, sige na. Di lang yung tingali mo abot si Crisanto ng terya. Naunsa man taon ka, Milin. Kausara gani ka makakita ni atong daot nga bata. So naghigwa usta nga makakita pag-usa ka atong Crisanto. Nga man, ha? Naluoy man ko niya nang. Sige, masuot na ko. Uy! Unsa man doon? Hala, nagkadiyatan ko kayo ng terya. Si Crisanto nagdakan nga nagtuod siyang kariton. Sura! Chris! Crisanto, happy birthday! Nakarga ng tanang mga basuras imong kariton, ha? Salamat kayo ng Tirya. Salamat sa Milin. Daghang kayong salamat sa imong binardihan ako, ha? Happy birthday, Crisanto. Sorry. Hala, wa man ko'y gift na hatag nimo. Kini daing mga basura. Ha? Nindot na kaini. Ikapalit na ni akong bugas. Ikapalit sa ni og sudan. Ha? Ikapalit na ni og gas para sa among suga. Daghang salamat, ha, Emilin. Daghang salamat ng Tirya. Ato na ko. Ay, sige na, tanamili. Itawag na rabakal ganiya si mong mama. Happy birthday! Isuon na ba si Mili? Naana, ma'am! Naana! Salik na, uy, pastila. Mahilak naman doon kag maayo. Ay, ako magtuong na ingon ba na ini ka gusto kalino ni butang, ha? Kinigatong kitimbang ka ng Victor. Tilaan lang ko niya ni, o mahurot lang sa dayon ni. Victor? Uy, sama to eh? Nagsigi kong sulti nga rin, pero muragwa ka maminaw da. Nagtutuko ang imang kwarta na turo na. Oh, ato na nang i-deposito? No? Ha? Dili. Hindi ka ba masukot nga itong i-deposito? Gusto na kong kita mismo magbantay, magtubo o magkadaghan o magnaundok ang ato mga kwarta. Kaon. Naghinuktok man noon ka, uy. Sige na, kaon na. Hain ka magpuyo si Chris. Nakabantay na gyud ko nimo. Murag di na mawa sa imong unahuna si Crisanto. Nangunta naman lang ko. Kunain ka sila magpuyo. Tingali, kay basurero man siya. Ang ilang gipuyan makaluloy sa kaing tan-ahon. Una ko naman sa sikanan, Roda. Si Milen, kao na ba? Tariya? Mukaon na, sir. Hi, anak! Melin! Mula ka una sa si mama o si papa, ha? Asa naman sa mo? Sige, ka una! Oh, Taria, si Melin, ha? Oo, ma'am. Asa naman? Bye, anak! Asa man sa mo, ma? Sige lang yun sila lakaw ng tirya. Mili. Ganiha pag-abot nila, nilahustayan sila sa kwarto og nanirato. Huwag gani ko pagsudlan nila. Pagkawas nila, nang lakaw na sap. Pirmi lang nagdali. Manya, pirmi lang magdaog bag. Ay, may bak-o mamigosyo sila si mama o papa nimo. Unsa man ang ilang negosyo? Dili na masayon-sayon sa paggubakin ng atong barong-barong. Tanawa unay, ligo na kayo nga to Crisanto. Baga kayo nga luna. Aw hinoon, katon lang hapon ng bungbong. Pero ligo na mga haligyo gato. Yun na.
Diin ka manining baga o gligon kayong luna. Sa akong suki is basura. Sa ilang ng tirya. O sa akong gikailang nga bata sa si Milin. Di man nila ihatag ang ilang mga basuras lain. Ano nila nato ihatag ingko iking? Ah. Ha, ingko? Hihapon na ta. Oo. Pastilan. Kunwa magbaha din, he. Dili mabago atong barong-barong. Sige na, din, mga unan ta. Daot! Oy, kinsaron? Si Samboy na iking! Panuway, bigani, be. Unsa man? Hoy! Gusto yun mo patay mga bataa mo, be? Nagpalit ko guna. Bigani, be. Unsa man, Dili patay ang amotuyo, King. Nami kuyog. May gabi, King! Oy, kinsa ka? Dahil ko yung gamay kay Toyo. Gusto na kong mutanaw makikidailan ni Crisanto. Kinsa man ka? O ngano nakailaman ka ni Crisanto? O sabay mong tuyo sa akong sinago? Mora magag ispiya. Dagan yung pangutana. Di daw talaga kong Toyo para mutanaw lang ko o niya makikidailan sa imong sinago. Ikaw mo rin naman masinggan imong pangutana. Kasi nagkupon sa flashlight. Diyan ako. Pasigay o iwagi ang naong ni Crisanto. Ayaw alihin sa imong bukto ng dagway mo, Daot. Bigyan di ka ron. Saman. Step. Suway. Puyo. Puyo sa boy. May noon nga giali ang bukton siyang naong aron akong maklaro. Daot yun to, da. Makita sa bukton. Daot pero solid ang bukton. Anad kang trabaho sa inyo, ha, Daot? Tagadiin man ka. Yun na. Ikaw mo ispiya kinagan ka kay pangutan ng Crisanto. Ikaw ba? Tiguang ka lang. Di pa nagkatiguang ay. Gisikaran ka na nako. Suway. Suway! Dahil guna na kung way hagon na. Ipaubos mong bukton, Daot. Sige na. Ipaubos mong bukton, Daot. Ipaubos imong bukton ba? Kay mo tanaw sa imong dagway si Buskim. Saan? Maliw na kay mo bukton yung murag lipak. Sagdi lang. Crisanto, Dong. Tawagan ako og Kim. Amigo na ta, ha? Crisanto? Suway. Sige. Dapati ko na Isa may dapatan ba? Gitunon ako kung kamot kay makiglamano ko niya. Sus, mura nyo kag baying-baying nga dahi panukada. Oh, dawata akong kamot, Chris. Timaan sa ito panag amigo. Okay. Bahala na, hindi ka makiglamano na ako, basta giila ka na nako nga akong amigo. O, kay amigo ka naman ako. Kargo ka na nako sa akong konsensya. Paibaw adayon ko. Kung doon ay magbinuang ni Budini sa basura. O ikaw sa niki, amigo na santa. Kung doon ay magbinuang ninyo din, paibaw adayon ko. Ako rin maibaw mo at iman nila. O ay laing magbinuang o magsamok-samok na mo din ni Crisanto. Kinira sila. Kiningi mo mga kuyog. Labi na ginasangboy. Hilong laging. Sangboy ka karon. Sugod karon. Mutahod ka na ni Iking, ha? Yano hula ni mong tiguang, ha? Agay, bus. Uy. Sugod karon. Di ka na magbinuang ni Crisanto. Ayaw na siya hilabti. Aron di ka na sa mabunog. Pasir-asir ka ni Chris, pero ikaw rin si mabunog. Anya, King. Salamat sa panahon. Crisanto, magkita kaya punta. Anto na mi. Swerte ka.
Kaya natripan kang Boss Kim daw. Saboy! Surti kay ka, Sus! Saboy! Nalabas! Tala mo! Kukoy! Tikboy! Sakto na may out! Uy, maura to iyang tuyo. Gusto lang mo tanaw ni mo. Unya, makig-ila-ila o makig-amigo ni mo. Abi ba na ako kung sa'y tuyo ka na? Makatilaw sila nina akong gunang away ako. Unsa man to si Kim Inko? Ada, hari-hari na sa iskina. Di awas partinganan sa mga tricycle o mga tricycad sad o apil na sad sa mga multicam. Kana sila sangboy, sagdilan ko nga magsangboy ko ang bataa. Hambugiro man kayo na nakugod. Sayo naman kayo na nakumalitok ang sangboy. Kana sila si sangboy, maunay mga dispatcher, una ka na si Kim, maunay makakwarta. Gaano ka ha? Kung sa kayang tuyo ni mo? Mga unatain ko. Oh. Unsa man yung inasal manok? Init pa? Init kay ni Bunsoy. Iwag yun na mga maluto. Bago gini nga haon. Ang tulog ka buok manok. Marawa. Liyog na, Saboy. Sige ka nagtutok na ko. Karoon pagkakakita sa personal ni Robin Padilla. Utas manok ay. Hangtod karon Boss Kim. Wa pa gyud nimo matubag ang among pangutana. Kung sige tuyo nimo tong daot. Pero kung nakikamigo man kanya. May bawa na ninyo. Pagkagplato, Saboy. Ibuta ang mga inasal manok. Uy, padaplin. Mura mo mong ilagang nagtapok na. Padaplin mo kay makuha ko plato. Padaplin mo ba? Ang gahi gid mo kuha. Inabot na. Dero ka tayo. Uy, kaon mo kay mo na. Uy, saman! Kaon. Patungo na ko ninyo, mga o! Imo na sila, boss. Imo na. Paso na ko, Koy. Pasa sa simong tagay, oy. Imo na sa boy. Ganay araw mo nagpaabot na ko eh. Ame. Tikboy. Imo na sunod ha. Bastay na sila ko eh. Bastay na sila. Kita na lang ni tulo ni Boss Kim man eh. Karon Boss Kim. Masultihan ba minimo? Kami si Kokoy. Kung sa ayahay na mong trabaho. Suntingin namin mo. Magsugod na mo ugma og practice sa inyong trabaho. Ay, unsa laging trabaho, Boss Kim? Unsa man na, boss? Ano, boss? Ano, boss? Magsugod mo og practice. Kulon sa trabaho sa Baltak. Baltak? Unsa na Baltak? Snatcher god? Wow! Mag-snatcher na, Daimy? Uminto na, Daimy? Crisanto? Chris? Usa man, dili ka pa muhigda? Di ka pa matog? Naghinukto ka manggudinis gawa sa atong mansyon. Nagpaabot na ni mo ang hunor-hunor kayong karton ngayon mo higdaanan. Bitaw, kung sa pa imong ginuktukan? Gimingaw ko ni Papa. Crisanto. Gusto kong muantos minteryo. Ayaw na. Gabiin na kayo. Gabiin na. Kung gusto ka, kanang adlawan ka muduaw sa lubong sa imong amahan.
Ngingaw yun kaayo. Ay, Victor! Ay, muradam ko lang. Sa miagi mga adlaw sa itong kinabuhi. Pulos mga pangandoy. Magpakaruning nun tang duha nga mga kwartahan. Apan ang tinuod. Grabe na ikingatong kalisod. Apan karuno. Tarawa na ko. Makatuo ka pa. Ngayon ani na kadaghan na itong kwarta. Gusto ka gyud nga dili na to ideposito atong kwarta sa bangko. Tungod kay lamig kay pamatingon og saksiyan ng pagtubo, pagdaghan sa tong kwarta. Huwag pa ka ng kwarta, Roda. Huwag pa na. Gusto na ako nga tingbo ng tanan. Ipagguba na ito kinibati kaya na itong bahay. Huwag mo puli pagbarog dinhi ang labing matahong nga bahay dinhi na pita. Matumanagid unya ang ako pangandoy, Victor. Pero magbaton ka sab, ha? Magmatngon ka sab, magpantay ka. Usahir ba, mura ka nagwa. Hinumdumi nga delikado kikining ato negosyo. Nga balik ng uban diha nga. Isi-isi naman kaayo. Be, unsa may ilang mga paagi? Ay, maayos na nga kung giingon ni mo magbantay ka. Usap-usap, mausap ka ni akong isadyohang maayo. Kinahanglan niya may magkaugan sa kitang mga tinugyanan sa balaod. Kaya mo abot kita ng panahon na. Tungod ka na kapatid na yun, ha? Matod pa sa grupo, dali na nakong maabot ang pwesto nga tawag ko ng usas sa mga Ginoo sa droga. Well, what ay mahimo kung maabot yun ang punto nga maliniya ka sa uban nga tawag ko na og usa sa mga Ginoo. Ay, agoy, di mag-iapon ka magkatuo, ani. Sige na. Ipos mo na ito kinitong kwa. Oh, Victor. Nga to ka na. Oh, nga naman si Melin. Kano ba nga ito ka na? Huwag ka ba nabantayan nga nagkabatgon siya sa ito mga lihok? Oh. Ay, waoy. Anong makamatikod man? Ay, sige na. Tabang naghipos. Ginawa na hipos na. Pagdadagan. Ay, kuwang pala gina. Sa'yo silang nanglakaw si Mama o Papa? Na, sa'yo kaayo. Maghatod ko no silang duha ka inasal para sa birthday sa usa ka colonel sa kapulisan. Ay, sige na, kaon na. Kay kita lang gihapon na mag-uban sa inyong eskwelahan. Pirmi na lang ikaw mo'y akong kauban. Bisan din sa bahay, panagsano lang kami magkasulti o kauban sa pangaon sila sa Mama o Papa. Ay, sagdi na lang, God. Niaman sa bitaw ko. Busy manggod kaayo silang duha. Paminaw na ako. Murag giswerte sila sa ilang negosyo. Wa naman gani ko suguan ni Mama nimo nga mamaylo sa iyang mga paryente kung tingbayad na sa kuryente og tubig. Kung tingbayad na gani, tawgon man kung Mama nimo og suguon pagbayad. Sayo pagani kay kumubayad. Dilit parehas ni adto nga langay kaayo. Diha ganito ipila to kay higayon nga iputlan tag kuryente. Pero karon, basta kaysa ako nabantayan, hayahay na ta. Hasta sudaan, lamian na kaayo. Diha gani higayon ka ni adto nga magampo pa si Mama mo. Nga doon na lang untay mangimbitar og birthday aron makakaon lang kuno siyag inasal og ubang lamian nga pagkaon. Pero karon tan-awa, mao na hinuon ang mo regalo sa mag-birthday. Parehas gud karon. Mirigalo sila duha ka inasal sa usa ka opisyal sa kapulisan nga nag-birthday. Nga naman ka? Naunsa ka? Emily? Gimingaw lang ko nila ni Mama o Papa. Kaniya to, pinimiming magtungan o kaon. Karon dili na. Emily? Unsa man dili lang negosyo nang. Hala, sige.
Mamahuay na ta kay init na kayo ng adlaw. Inko, naitaw sa barong-barong. Uy, naatuot. Si Kim. Oy! Unsa may ato ni mo, Kim? May buntag, Inkoy King. Bati kayo ang buntag. Kay gipanggutom ang duwas Krisanto. Mga bitaw nga gidan-an tamong duhag inasal manok. O di ay puso. Naisop din. Busog na kay mo ani. Si Chris, Inkoy King. Time pa. Sa di pa mo to ang akong laway na imong gida. Mahimo ba sultihan mo kami kung ngano ni? Wa nigi pasabot nga unsa ni, Inko. Di ba sa dautan? Kung ako sa katao, muhatag sa iyang isig katao. Inamigo lang ning ako, Kaya nagkamigo kay nagunta kagabi. Labi na si Chris. Di ba, Chris? Gikuwangan kung naminaw sa imong rason, Kim. Unsa man imong tuyo? Okay. Niya ko. Aron tanyagan ako nindot kayong trabaho si Crisanto. Biya sa pagkabasurero, Chris. Biya dinhi sa basura. Doon ako ihatag ni mong trabaho. O sa maong trabaho, dali ka na kayo makakita ang kwarta. Sige. Usbo na ko, Chris. Biya dinhi sa langog. Biya dinhi sa baho. Biya ining dapita. Ning lugar nga mo'y labayanan sa tanang hugaw sa syudad. Bata ka pa kaayo, Chris. Daghan pang mga ugmay kasaad para nimo. Sa ingon ka bata ug kalinghod aning Crisanto. Muingon ka nga hatagan mo sa nindot ug hayahay nga trabaho. Kadaghan ang mga dagko ug mga bayo pag mga lawas. Nganong dili man sila ang imong tanyagan? Nganong kini man taong daot ug bata pa kayo ang imong tanyagan? Tungod kay para sa mga bata ang mga trabaho, Inko Iking. Kaya pag-ingon, nga kumo kay ingon ini ka makaduluoy barog kini si Crisanto, maghuna-huna ka dayon nga di madaog ni Crisanto ang trabaho nga ihatag ko niya. Tungod kay naibaw kayo ko nga madaog kini ni Chris ug tawhay ra kayo alang ni Crisanto. Unsa man ang trabaho? Trabaho nga hasta kain ko mauasap sa imong pagkabasurero. Dako ang makita ni Crisanto. Nah, unya na taan ang imong pangutanain ko. Paminaw noon na ato si Crisanto kung musugot ba siya sa kong gitanyag niya. Unsa man, Chris? Musugot ka? Kung musugot ka, karon dayon. Dadon ta ka. Kadiyo. Niya. Aron gid mo mutuo nga di ni binuang ang ako. Aron mo mutuo nga wa ko magbinuang ninyo. Binlan ka na ako og kwarta, Inko. Dawatan niyo. 1,000 niyo. Pila nakakaadlaw sa iyong pagpapasura nga makakita mo ko sa 1,000. Dili lalim, no? Pero na 1,000. Dawatan ni, Inko Iking. Dong Chris, dawato na ako. Dawata, Inko. Kana. Inko Iking, Kung buot huna-hunaon, kang Crisanto kining usa ka libo, Kim, ug dili ni ako. Gidawat na ko ni kay iya ni Crisanto. Ada, Chris. Mukuyog ko niya, Inko. Tana? Anto na mi, Inko Iking.
unsa magyud ka ng trabaho ah. Niya ko din magpuyo. Sige, dali, suod, Chris. Mag-unsam ta din eh. Kinahanglan maligo ka na. Kumani mo kaligo, magkuyog na sabta. Aron palitan ka na kung bagong sinina. Kinahanglan mag-ilis ka og bagong sinina. Kinahanglan gwapo kang tanaon sa imong trabaho. Tay banyo. So dito, aron maligo. Kumani mo kaligo, isulog lang o nagbalik na imong isulog karon. Adto lang ka mag-ilis og bagong sinina dito sa tindahan. Sige, kaligo, Chris. Gamay na lagkuwang. Gamay na lagkuwang. Kini. Matara. Ang ngayon kakainin ni Chris. Isugod. Nay, isugod siya na ng fitting room. O kung gusto ka rin mo ng t-shirt o kining purol, palitan di kang tuok-buk ini. Tulo-tulo. Tuok ka t-shirt o tuok ka purol. Sige, lakaw na. Isugod na ito. Sige na. Gamay lang yung kuha. Gamay lang yung kuwang. Uy, grabe din mo kagwapo, Chris. Basta ninot kag isunog. Ang ngayon ka kayo. Kagwapo. Grabe kagwapos kong amigo. Bago pagsapatos. Ang ayan ka kayo. Naibasurahan, no? Labay ng hugaw. Gisiyo ni mong isunog. Katong isunog ni mo ganina. Asan ang chinilas ni mo nga kabitag alambre. Ilabay na na. Chris, kanugo ka ba? Ilabay na na. Din ako ni ilabay. Ano naman ni mo na ilabay? Nga sugod karon, pulos naman mga nindot o bago na imong ipanulog. Kita na. Manood na sa plaza. Mga na katingaling siya itong buhaton din sa plaza. Doon na kay praktisan din eh. Kila ka ng unahan? Kanang nagdagandagan libot sa circle aning plaza. Sila ka na si Samboy, si Tikboy, si Kokoy o mga kauban. Inigabutan na niya din sa atong tungod. Kinahanglang muuban ka sa nilagdagan tuyok din sa plaza. Unsa magi akong trabaho, Kim? Nganong magdagandagan man ko? Nganong magpractice man kong dagan? Nindot ang imong pangutana, Chris. Pero unya ka lang nakutuganan kung mabansay-bansay ka na. O sila si Samboy. Pagkakaroon, ayaw na kabalaki kung asa ka o kwarta. Hatagan ka na kung kwarta kada adlaw. Gawas sa itong 1,000 kang gihatag ni mo, kada adlaw doon na kay allowance na ko. Sabot ka? Sa kung nag-iingon ni mo, biya na sa pagpamasura. Kay mag-practice ka na. Mag-practice ka na daan sa hayahay kay ni mong trabaho. Nasa si Samboy. Kapila na mo magkatuyok. Kapila na. Basta, kadagka naman to. Very good. Mahuwi na mo. Singot kayo mo da. Dahil tagsa-tagsa ninyo kagagmayng tuwalya. Panarapo mo sa inyo mga singot. Ambe, Buskim. Pagtagsa mo na. Abi ako, Bi. Samboy! Buskim! Wakawan mo tanaw ni Chris. Ha? Yes, Chris, Kita na ko eh. Pero, usam na siya. Artista na siya, kaya ako gintanahon. Ang burukin to ngayon, ha? Kinahanglang amigo ni mo si Chris. Kay kauban na mo sa inyong trabaho. Sige, lamanuha si Chris. Saboy. Lamanuha ba? May gulo ta? Lamanuha sa si Samboy, Chris. Kana! Yo! Buutan sa ako mga amigo, oy! Niya! Inom og tubig! Okay! Daganasan mo! Nangigayon na, kinahanglan pakit-on yung ko ninyo sa kakusog yung mudagan, ha? Mutuyok mo din sa plaza.
Kung kinsa mag-una ninyo may premyo nga madawat gikan ako. Dunay first, second, ug third, okay? Boss, amin lang daan ang first, boss, be. Sigurado mong gid kung ako manghawad ani. Kini lang mga naunga, kini. Hindi ni sila magsilbi na kung silumbadagan, eh. Labi na ning daot. Ipakita kung sa kakagusog mo dagan samboy. Ay, linya, paglinya mo. Linya. O, kana. Linya. Panukada mo. O, sige. Ready? On your mark! Boss, ambil lang daan ang premyo, boss. Ambil lang daan lagi. Get set! Go! Pataganon, pag-itoy. Magsilbi ka mo na ko doon. Kusog mo dagan si Samboy. Naguna si Samboy. Layo kay biya yung mga kauban. Og si Chris. Mo'y labing uwahi. Layo kay biya. Di ni magsilbi si Crisanto. Kusog yung tilod kay budagan si Samboy. Gamit ka si Bata. Bisa mo takalayo si Chris. Nangastunga-tunga sila si Samboy pero si Chris. Pagmahay na ako. Mamipilib na yun ko aning pat. Uy. Kalita, may kusog si Crisanto. Hala. Dula kay si Christy na ni Samboy. Buanga. Wala. Napsan ni Christy na si Tikboy ug Kukoy. Ug dula na si Christy Samboy. Wala. Napsan na yun ni Christy Samboy. Naguna na si Christy ni Samboy. Crisanto! Minaog si Chris! Si Crisanto ang minaog! Kuya, sugam dagay daw tayo. Kuya, kusok mo dagat si Chris. Napsan ni Samboy. Kaya naalihan man ko. Huwag pa rin ko mailin itong babae. Makapas ka rin dautan ako. Wagin ko, kakita nga may nag-ali ni mo, Samboy. Rebansin ko. Kami lang doon si daot. Dali, Crisanto, dali. Dool na ko. Oh, yan yung premyo. Yan na. Rebansin lang namin, boss. Kami si daot. Pagpuyo niya, Samboy. Oh, mo rebansin bitaw mo. Pero dili sa plaza. O sige. Asa man, boss? Nagtos baybayon. Mag-usap mong lumba. Nagtos baybayon. Good morning, sir. Oy, good morning. Yes, good morning. Unsa man ni mga bata, sir? Mga athletes. Coach ka, sir? Teacher pa yun. Mau ba, sir? Oh. Sige, sir. Paringuha gid mo mga bata, ha? Dali na kayo nailan ang pulis, no? Okay. Basta, boss Kim. Rebansin mi si daot. Atos ba yun? Pero, ambi ako premyo, be. What na, Samboy? Kumusta, Fari? Kumusta, amo? Diin ka man. Nung kinakuha mo kabalita ni mo na. Dito ko sa Manila. Palamig-lamig. Pero, may kayuhan dito. Mau mibalik ko din sa ato. Usay ako trabaho, amo. Luna, nindot ang ihatag ko ni mong trabaho, Franny. Di ka magbahay din eh. Balik ko na siya, Victor. Lingkod, Franny. Oh, nagkaila na ba kamo sa kong waswit? Wapa, boss. Hello, ma'am. Si Roda ko. Franny, ma'am. Lingkod, Franny. Unsa tong imong gingon ka kaniha nga nagpalamig-lamig ka dito sa Manila? Oh. Unsa ba nainan? Unsa ba rason? Unsa ba hinungdan sa imong pagpalamig-lamig dito sa Manila? Nahibaw na kung dili ka na makalitan sa akong batasan nga
Ukit-ukit. Ukit-ukiton kayo ang mga informasyon, Franny. Nindot masab na ba nga mahibawaan na itong daan ba? Nahibawan mo ko daan ni mo, boss. Ingon maging ka, anak. Daan ako nahibawan ni mo nga mauna ang imong batasan. Nga naman, Franny. Karon para ba may magkailan ni ma'am da? Boss, okay na ba siyang makabati? Seryoso ang hinungdan? Parehas ko na itong... ay, katong gisugo ko ni mo ug kaduha. Roda? Nahibaw man ko ato, Franny. Nahibaw na ka, ma'am? Nahibaw ba siya, Victor? Nga pulos na utangan nato katong duha nga imong kipapatay ni Franny? Nahibaw ko, ma'am, uy. Ay, gisamukan lagi kayo na ko si Boss Victor nga gisigahan mo og paningil. Maong gisugo ko nga patyon tong duha. Wa man sa tinibog. Gipatay na ko. Gibayaran ka sa bayaran ko, Anto, Franny. Gibayaran lagi, pero asgang gamaya na sab. Pirti sa kaya kang muda og hangyo, boss. Hibaw di ka to, ma'am? Buwad putput ug buwad camping nga barato na kaayo gihangyo pagud nimo. Wala gyud ka mo ingon nga ipaliho lang ko, Franny. Thank you lang ako ni ha. Okay na Denise, ma'am, boss. Balik-balik ko na ito katong gingon ni mo nga mao'y hinungdan nga miyadto kag Manila. Kasi man itong imong gihari o tagadin mo sab to. Tagadin hirasab. Nagpuyo sa lungsod nga sunod aning syudad. Ay, ka-live-in sa akong nauyab-uyab. Usaon nga, naktuhan maming duha nga. Ako mo'y nanuong silang bay, sa ilang gipuyan. Giloba na lang nako. Kagrabe sab nimo. Ikaw pa nangapit sa iyang ka-live-in? O ikaw pa'y naagrabyado kay mo magkipatay? Ma'am Roda, kung nga pa nakutubuhata, ako ba yung patyon? Patay na unta ko karon. Wa na unta ta magkaila karon. Kanusa pa ka na nahitabo, Friday? Kanusa ka na nahitabo? Baguhay pagid, boss. Wa pa'y tuig. Mga 4 o 5 pa kabuan. Bago pag yun ay. Tunganay ko doon. Nagtapaw kayong tuhuan ang imong gingon niya way ayos Manila. Mawibalik ka din sa ato. Tugan sa tinuod, Friday. Abit ang boss, tuganan talanggas tinuod. Kaniad to pag yun nga, amo ka na nako. Ang tinuod yun, gilumsa na ko sa kanal ang bunguton nga tig pa 5-6. Patay? Patay. Giduot ka na kong naus lapo. Gikabayaan ako. Bisa giunsa ni kapakapa, wa yun sinahimo, boss. Hangtod nga, wa na mulihok. Gikuha pa na kong kwarta siyang bag. Dagka natin ganito na singil. Kay, nagsumbag kay mang kwarta siyang gamayng bag. Unsa pa, waya mo gigamit pagbalik ni sa ato, boss. Waag plite sa aeroplano, napay ganin na bilin gamay. Di pa na marhot na mo sa 2 ka buwan. Anong imo man sa tong gipatay? Naga 5-6 day ka to niya. Gisamukan ka nga nagsigig paningili mo. Ay, dili ako'y nakautang si Indian, ma'am. Ang akong partner, good, mao'y nakautang. Magkabayas Lisa kada paningil, pero nagkamatikod man ko sa bungoton nga naibog mang Lisa. Magsige magpangidhat ni Lisa. O nagbubayas Lisa. Inigdawat sa Indian, apilon man niya pislit-pislit ang kamot Lisa. Nakakita man ko kay gayon, gipatay ko dayon.
Aw, impas utang. Buang nga bitaning akong kinabuhi, boss, oy. Lingaw kay ko. May dagway na si Lisa. Napoy dagway, ma'am. Sexy sa? Oh, sexy, uy. Parehas good ni mo, ma'am. Ay, hilom different ni, oy. Boss, amo. Unsay akong trabaho. Naway ka, Kokoy! Paspasin pa, boy! Oh! Layo na kasi si Samboy yung Crisanto! Kusugin kayo magtagan si Chris. Gamit yun yung bata. Gamit yun si Crisanto. Paspasin pa, Samboy! Usaman, Samboy! Wala na ikusto ka rin mong dagan! Grabe! Grabe ka tayo, Crisanto! Oh! Ikaw siya mo'y naguna! Nagsulong si Samboy din mo! Pero, huwag yun siya magkapas! Saan na Samboy? Samboy! Suya kay ko ni mo daot! Samboy! Lagot kay ko ni mo daot ka! Sige! Oh! Nganong mihunoy magkasaboy? Ha? Sige! Buskim! Badlo nga sa Chris, Buskim! Sakit ka na yung puspos! Chris! Ang binig mo puspos! Ay, nagilapti! Pori ning kaluwas na ako! Ako ni! O diliin niyo! Mura kini ang makalaban ako! O saman! Gusto kong trabaho? O dili? Gusto man? Kamo, boy! Kokoy! Gusto mong trabaho o dili? Gusto man. Samboy! Samboy! Ako gusto kay ko, boss. Di nagod ko mamasura, boss. Gusto mong trabaho? Mong pagbinatiay mo? Pag-amiguhay ka mo? Kay usara ka mo kag grupo! Sa laktod, tablara mo nga managsuod. Busa pag-igsuunay ka mo. Kamo mo ay maglabanay kung doon ay daog-daogo ninyo. Dili kay unayon na ninyong daog-daog ang usa ninyo. Kay nagsalig ka lang Samboy, gadako ka og daot si Crisanto. Pero, di ba sad kakaataka ni Chris? Kinaman siya punal. Naman siya puspos. Mao man ay mong laban niya. Mao man ay mong luwas niya. Natural ba na? Tanawa na ko ninyo si Chris? O saman, maging amiguhay ka na ni Chris, Samboy? Pero may problema kayo kasi sila si Kokoy, sila si Boy, ano naman nga maging amigo ni Crisanto? Sakit ka mo buon si Chris, oy. Migon lang ni. Samboy! Ako, amigo, good. Gawas nga amigo, magsuon mong tanan! Awag sa good. Sige, paginaksanay mo! Sige, magagsanay ta. Malagsuon naman ta. Samboy! Gaksa si Crisanto! Oh, lakos mo lang ka. Lakos, good. Igsuon man ka ta. Kanang inigsuon nga gakos. Tinudunay nga gaksanay sa managsuon. Tinudan na bitaw ako, Chris. Maul pa, oh. Mamatay pa ko karon dayon. Basta tinuod din ako, Sam, pasaylo ako ha. Pasaylo asap ko, Chris. Di, kakson ta ka. Igsuon na ta, ha. Pero tahura ko ninyo, ha. Kaya ako'y may mangguang ninyo. Oo, Samboy. Yay! Grughag! Grughag daw, grughag. Baskim, teka. Unsa man ang grughab? Wala kabot! Kaya kung mag-ako sa grupo mo na kitawag Grughab! Ako, sige. Sige! Sige na! Grughab, ha? Grughab ta! Grughab! Yeah! Maranay mong trabaho, Franny. Ganahan kasi mong trabaho, Franny? Ganahan kay ko, boss, oy. Lamiak ha aning... lamiak ha aning trabaho, oy. Ma'am? Oh, Franny. Lamig kaayo. Ipatawag ka na yun ako, Franny.
kinahanglang ready ka pirmi, ha? Ready ka permi ha, Franny ha. Kayo, ma'am. Ready kay ko pirmi. Boss Amo, ato na ko. Okay. Ihatol ka na ko sa boss. Thank you. Bye, Ma'am Roda. Bye, Franny. Karon, niya na kita sa importante kayong bahin sa inyong trabaho. Kung magmatngon lang mo, kung magbantay lang mo, kung siguroon lang yun ninyo nga di makamatngon ang bisan kinsang tao na inyong duulon. Anong duulon man na mo, Boss Kim? Kuto ninyo ang pitaka sa ilang bulsa. Kung mababay, ablihan ninyo ang ilang bag o kuto ng kwarta sa sulod sa bag. Gawas na ang baltak, ang pag-isnats, isnatson ang relo, alahas sa dughan o sa pulso. O dinhi, ani na magamit ang kakusog sa inyong dagan. Tuod kay human nyo kini mabuhat, kinahanglang mo dagan yun mo, aron di mo madakpan sa kapulisan. O dinhi, ikaw, mo number 1, Crisanto. Tuod kay ikaw mo'y kinakusgan nga mudagan. Kadungog ka, Chris. Believe namin mo. Ikaw mo'y hawd ng kusog nga mudagan. Chris. Gusto na kong klarohon kung unsay among trabaho. Mangutana naman ako ninyo kung doon na baka mo ipangutana. Apa naunhan ako ni mo, Chris. Mga minahal, o mga pinalangga kay na akong mga bata. Di man ako usa ka babae, di man ako usa ka inahan. Apan, sama na, na hinukad kamo, gikan yun sa akong ginhawaan. O kay sama man sa hinukad kamo, gikan sa akong ginhawaan, tug-anan ko kamo sa tinuod nga ang hayahay kayo ninyong trabaho, mao ang pagpanguot o pagpanglabni. Pagpangbaltak. Lamia na trabaho asa? Dugay na ko nagplano nga makatrabaho kayong unani. Boss Kim, o karon, natuman na gid nga nahimo na kong mangunguot og snatcher. Chris, ganahan ka sa itong trabaho, no? Nindot ka sa? Chris? Chris, asa man ka? Chris! Asa mo to si Chris? Ambot? Chris! Asa mo to siya? Ambot lang, Boss Kim. Diyon sa mata ni mo, Samboy? Uwa man. Ako lang siya gipangutan na kung ganahan ba siya sa among trabaho. Dibalik sa siya. Buskim, dibalik. Boss Kim. Nag-ili siya siyang gisulo, Boss Kim. Gibalik na gisulo bang yung mga sinina nga gisiun. Ano mo na? Unsa ba nang gibit-bit ni mong putos? Ang mga pinalit naman ako. Chris! Pasensya paliho. Di ko mo trabaho. Chris! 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 Asa mo kay? Chris! Chris! Laaya ni Gusoy! Ayaw, Chris! Chris! Oy! Chris! Chris, balik din ba? Chris! Chris! Wa na, ilakaw na gud. Puang na gud eh. Karon na noon nga nakik-amigo na ko niya. Karon na noon nga gilan na ako siya nagsuon. Sige. Ay, Kalim kinaunan ninyo si Chris. Ako rin may baw niya. O saman, gusto mong mupadayon? O musunod mo ni Chris? di oy. Bahala siya. Basta ako, gusto ko mo padayon. Ako sa. May sab, badayon mi. Ano guning trabaho, Boss Kim? Ya, magsugod na ta, Boss Kim? Kinahanglan, magbansay-bansay una mo. Liya ka naman lagi. Crisanto? Doon ako'y nahibudngan tungod sa akong nakita nimo. Nganong ang gisiun naman sa bangimong gisulog?
Ang gubaon na sa mga sinilas ang imong gisulo. Nga ano ba ni, ha? Kung sa ipasabot ini, Chris. Mao ba? Ingon day ana. Mao dahil gipagiw na niya kung kusog ba mong mudagan. Kaya ang inyo dahil trabaho, ingon day ana. Himuon mo niyang snatcher o mangungot. Mubalik lang sa din. Ulilisihon ko siya. Salamat, Crisanto. Bisan ingon ni ka makaluluoy nga itong kahimtang o kinabuhi. Pero, giampingan mo yun na dili mabulitan o giyawan ng kahugaw ang mahugaw na kay natong panginabuhi. Mahugaw man to dis mga mata sa mga maot nga katilingban apan malinis kini sa mata sa Ginoong Dios. Maayo nga gibalik nimo ang iyang mga pinalit. Magluto na ko para sa atong panihapon, Inko Iking. Umani mo panghugas diha, mga tugtag sayo, Chris. Inko Iking. Kadiyos Niya'y tao nagpaingon din sa atong barong-barong. Kinsa man, Inko? Magabi! Kim! Magabi niya! Chris, niya ko! Kaya ko tuyo doon! Ingoy King, mananghid ko nimo nga makisulti ko ni Crisanto. Nagtuo biyag kung tinarong kayo ang imong tuyo ni Crisanto. Pagsulti mong dua, kay musuol ko sa barong-barong. Sa tono sinultihan, Ingoy King, murag, nahipaw na siya. Usa ba na? Chris, usa na? Ang uban nimo mga pinalit. Ni ang tanan nimo hinatag. Giasab ka tong imong 1,000, Kim. Gisabutan na namong Chris nga ipang-uli namo kining tanan. Ayaw. Diyan na ninyo. Di naman sa kong dawat, anak. Ako na lang nahatag ninyo. Nimo, Chris. Kasi ko naghihatag nimo. Chris, naibaw ko nga lahi ka kayong pagkabata. Tuwag kininag kong tao na nang imuna-huna. Talagsaon kang pagkabata. Mo nung gibuhat. Aron suklian sab na kung ipakita ni mong kayo. Wag ko magkinalag sukli, Chris. Ang kinuod ba ya nga mianhigil ko nimo aron sa laing higayon, hangyoon ka na ako. Mupadahin ka sa ato na sugdan. Tulay anugon. Dili ko. Dili ko. Maroon akong tuyo nimo. Klaro na yun kayo. Ang kanimo balibad na ako. Klaro. Away question. Away kaso. Sige, maroon akong tuyo. Pero palihog lang. Ha, Chris? Kinasing-kasing na akong ipamalit o gihatag ka ng tanan dianin mo, Chris. Bawa nga, ayaw na ibalik na rin ako. Kay dili o di yun mahitabo nga dawato na ko na pagbalik. Sige. Kim. Unsain ko, King? Dawatan yung 1,000. Inyo lagi na. Di na ako, Inyo ka na ni Chris. Alin ko, Chris? Wa na tayo sa ini. Di man na dawaton. Ato na sa ning taguan. Pero sa laing bahin, salamat kayo nimo. Gibalibaran yun nimo si Kim sa laing higayon. Ayaw na pagkinoktok. Dana, mga tuog na ta. Gabiin namang ni Pauli. Daghan ko gibisitahan. Miuna na kong kaon. Makaon ka kay anda mo na akong lamisa. Kumana ko kaon. Mairag yung wak ka na kuwat Kaya alkansi unta ko nimo. Basta naman imong lakaw, ha?
Istorya tadto sa sod. Kanindot ko. Ay, nataan na. Nakaingon ko, mao na kini ang klaro kay pangwarta. Nahibaw ta, unsa kakusog ang drogas rong panahon na. Unya, kanasama ko na ka magsugod og tulak. Aw, uma yun dayon. Mao nga, anhin na ta magpabilin. Di na ta mamalik o Manila. Balik ka dito? Tabangan kagog ihaws ISIS. Pasin sakop sa ISIS ka to imong gilungsan sa kanal dito sa Manila. Huy, sa imong ginuktukan? Kumusta na kas Crisanto, no? Iskot-iskot mong kas anak sa imong karibal ka ni Adto. Ikaw nagitag-iyan ako. Tigitag kita magtago-tago. Busa kalinti si Crisanto. Kung misulti pagpulis katong bataa, kadagan sa mga pulis nga atong gikasukat. Kung nawanted ta tao, gisikot na taoy. Tuog na taoy. Adto na ko. Kiss ko, B. Hinuon. Ibaw ka naman kung sa kadelikadong sudlan ni mong trabaho. Basta amping lang cute, ha? Kung dili pa kumayo, anak, hagbay na ko na bagas. Ato na ko Murag mauna ng taksi, ha? Hi! Uy! Sakay na! Larga na dong. Ikaw ram lagi, ma'am. Nga naman, dili ka gusto nga ako rang usa o kauban ta ka? Franny? Ma'am? Ayok mamang diyo. I-check-in tayon ko. Kaya kinapinta ako ni mo. Kagahapon pa ko naglungot-lungot ni mo. Bye. Ay, tanaw, bay. Ati manan ng taxi diha, mabangga ta. Abiyan ako rin mong zippers and garsones. Gahi. Ikaw na lang ang blagi. Nabihan mo, ma'am. Uy, sige na. Hubuan na yung garsones. Bebe, ako na lang ang bubi. Ako na lang ang ubo. Wow! Kamacho na ni mo, Fran. Taba. Hubuan ako na ako gisaloob. Hubuan ako na ako gisaloob. Ano yan? Tanawa ko. Tanawa na yan ko. Wow. Sige ka na. Sexy din. Very good, babe. Saban niyo. Yung tayo. Maligotan doon. Sabunan ka na gawa. Ganahan ko, anak, Franny. Kay sabunan kasab na ako. Ganahan sa ko, anak. Franny, kisay mas sexy naman ni Lisa. Franny? Pinaka-sexy. Hindi ta paminaw ni mo. Ay.
Isay pa yun. Masamot na git ka nindot, Franny. Franny. Dili na ko kaagwan. Thank you. Bye. Sakay na. Bantay kay atong sirhan. Ay, Ikaw man naginikuha na ako pa. gitaw ko na ako sterya. Nya ko'y makuha ni mo. Doon ako'y yadto doon na diha sa iyong skulahan. Maong gihapit na ka. Haan man tayo si Mama. Doon na sa importanteng lakaw. Nagbuwag-buwag minuha ang paningkamot o paninguha aron mahuwaas ta nga atong kahibtag karon bilin. Natantawan ako kaniya, anak. Nagkatawang imo mga classmates pero pidug nga lang ilang katawan iyang nagkaduulag kining atong sakiran. Doon na ba sa gisulti ni mo? O sa may gisulti? Ingon sila, miabot na kuno ang atong bao. Oh. Pa, nganong gipahunong man nimo ang atong bao, Papa Vic? Doon ako ipangutanan ni mo. Unsa man? About sa school? Ako gyapon ang heist pa. Gusto ka nga may bag-utang auto? Okay naman ko aning bao pa. Gusto ka ba lagi og brand new nga auto? Kuna Gusto ka nga bago og lindot na niya kitagbay? Milin, gusto ka ba nga magpuyo tag bago og lindot kay bay? Nindot naman ang atong bahay pa, Victor. Gusto ka ba lagi bago? Tumag ako! Kuna Okay. Naanadete kang kwarta pa, Victor? Tungod sa paningkamot o paninguha, naana kita'y daghang kwarta. Tiinggikan. But, sa kinagmay natong negosyo, anak. Sa kinagmay natong negosyo. Tungod, ani. Madato na kita, Milin. Madato? Oo. Unsa di ay inyong negosyo ni Mama Rhoda di ay? Papa Victor, Bisan sa na lang tao, nag-among mahuna-huna ang negosyo, Bilin. Kiling tanan, tibanig yun, Milin. Para ragyod sa imong kaugmaon, nga mo'y bugtong namong anak. salamat sa inyong pagmahal na ako pa, Victor. Salamat kaayo ninyo ni Mama Rhoda. Agwantahan lang una kining atong bao. Magbalot kitag matahumog bagong sakinan. Pila may gusto ni mong sakinan? Ha? Oo. Pila lagi imong gusto? Graan ni Papa, Daray mo si Carillo. Ambi. No. Ako'y mapasodi ng sigarilyo. Tinis imong papa. Lighter. Dara. Ako'y dakot ining tumoy. Matsyuhagin ni mo, oy. Ugdo kay kagdugan. Dako kay kag braso.
Ikaw ba? Maldito ka, ha? Imo lang yung lipat to ng akong bana. Kung dili ka di siya mutanaw ni mo, mukalit ka nagpasiplat sa akong paa. Nindot magod kayo ka. Hamis. Puti. Unya hustos gidakon. Imo man sang tuyoon nga malukot ang nipis ni mong shorts. Aron mura nagpanting tanaw ng imong shorts. Tuyoon man sad nimo nga mubarog ka aron makalingi ko sa porma kayo nimong luyo. Ang og di ko mugara nga pilit ka makimutanaw na ako sa kulawas. Well, gapon pala nga wala ko mahimutang. Diyang may biya ka sa amo. Nagsige na ko nauna ni mo, Franny. Makalit ako kinoktok kay nag-imagine ni mo. Og ni anak yung pagkagabi misamot na kay nagdampo ko ni mo. Na nagromansa ko nutang duha. Pero kariyot lang, kariyot. Unsa man ni. Kausa lang ni. Karon lang ning higayon na. Human ani. Wa na mo sunod. Sumbagon tanon ka, buray imo. Kabuhan ako musukot ko no, nga mao ni una o katapusan nato. Karon na noon nga, nahibawan na ako nga, lupik pa ni mo'y toro. Toro! Nganong imo maning gibuhat? Hibaw man ko nga mao ni imong kinaham. Kanang dunay bana. Si Lisa bitaw? Tarong og tubag. Nganong gibuhat man nimo? Sapit na kay si Victor, oy. Nya nagbusiyad ng tiyal. Nya, ganahan ko anak. Ikaw gid, Ay, kung nakita pa lang tani atong una, nga dunay kipapatay si Victor nimo, awa na. Kiuyap ka na nako. Mag-amping lang ta. Amping tagmayo. Bawar bakos kinayan Victor. Ipagaling kitang duwas makina kung may bawo na siya. Oh, mag-amping yun. O niya? Oh, kapit na ko nimo. O kapit ka na sab na ako. Oh, tayo pa. Mahilos ka, ibutang ko ng sigarilyo. Mahilos ka. Nga nakit ka ako. Masamot man akong gana kung mahanggap na ako ang ginawa ni mo nga may paho sa sigarilyo. Hala ka, makakancer pa ng sigarilyo. Dili ka ako makancer ni mo, Franny? Kanser? Niya ay kanser. Hindi ka na. Kana. Ay, grabihan ni mo, Franny. Uy, grabihan niya mo. Ay, Franny. Dili ka nagkikay ka. Di parehas ni Victor. At tunog siyam-siyam. Hi! Saan ang pultahan? Kusmat ba ni mo? Kung saan resulta? Nakita, Miss Franny. Gihatag na kong epektos. Nahibaw na siya pilay atong kobraho niya. O bahala na siya sa pagpaganansya na atong 2 kilo. Humana mag-total. Buwag-buwag dahil mi. Wala ko may bahog asa siya. Basta may una kong lakaw. Nag-shopping ko sa mall. Unya, nagkaapot mi sa 2 kainahan sa mga classmates ni Milen. Misod big fast food. Nagbalita ay. Pero, ako mao'y center of attraction. Kinamatik din man day nilang namungingi kong mga alahas. Gilibre na ko sila. Then, nagbuwag-buwag mi. Then,
Ni anak ko sa ato. Lima ka oras ka pinya di gud makontak ang imong cellphone. Tukaan sa tinuod, ha? Tukaan sa tinuod. Nakasak na ako, Roda. Victor! Ikaw sa kaduhap ko niyong buhati din. Swerte lang ka ng layas itong imong mga lagi. Karong tumaga ko. Diin ka mong duha si Franny. Nahibaw ko sa imong gibati. Pero sa'yo ba kayo nang naas imo na una, Victor? Wako malimot nga nagkasako nimo sa kaduha ka higayol. Wako malimot nga kaduha sab ko nimo pa sa ilo, O gihatagan ko nimo kaduha ka higayol. O gusto ko malimot nga last na latong ikaduha nimo pagpasaylo na ako. Kay kung magbuhat pa kong ikatulo, sigurado na ganyadi ko nimo pasaylool. Kay imo naman kikumpatyol. Unya, mabuhat pag yung kong ikatulong sa? Ay, bawbi ako niyong Victor nga di ko kabutiaw-tiaw. Bitaw, 5 kapin ka oras nga di ko makontak kay nalowbat ko. Naliban ko charge sa akong cellphone. Ug ang lain akong cellphone habilin, kay ako nalimtan tungod sa akong pagdali-dali ganina. Taraw akong bago. Naay kwartaan na. Kay nakita sa misalaing tulak. Duha silang may bayad na ako. Mga 5 ka oras kapit nga dito ko sa gawas. Kuha ang kalkyo. Magkwinta ta. Naulian ka na? Wala pa masuko. Wala. Sige na. Ang calculator. I love you, Victor. Sige na. Victor mo! O lagi. I love you. I love you. Oh? Nag-ingon si Papa ni mo? Unang tiriya, ingon siya nga magpalit ko na og bagong sakyanan og bagong tagtagning atong bay ng tiriya. Oo. Kaysa akong tanaw ron, kwartahan naman kaay sila sa Papa ug Mama ni mo. Uy, unsa naman sa naimong gitanaw sa kalendaryo? Husto. Dool naman sabdi ay ang Sabado. Muanhin na sabang iyang amigo. Nang tiriya ay Niya naman sab sa Sabado si Crisanto. maayo ang taon niya sa Sabado. Dili na daot si Crisanto, no? Mitambok na ang ta siya, no? Ay, mahimuot gyud ko nimong bataa ka, oy. Mura na gyud kag dako. Humanatanan. Dunay tag 1 gramo, dunay tag 3 gramo, dunay tag 5 gramo. Pila tanan? Imo na kwenta? Hindi Ni ang kwintada. Be, ambe. Tanawag maayo. Mukwinta sab kag imo. Kung may sayop ko usbala. Kay mao para bili atong pagsugod. Nya malkansita, kafaet. Okay man eh. Gusto man eh. O nya, nakita ni mga atong ginansya. Dako taginansya. Di kami still pahinumduman, Franny. Unsa ka kuyaw kining atong gisudlan? Ay, mauro man gihapon sa kung kwinta-kwinta. Kung manulis ta, kung madakpan ta, mapriso. Kung musokol, naragihapon sa priso ug patay. Pero, kung patiunon pa ko, ug dakupunon pa gyud ko, ay kaniadto raw ta. Patay na ko o nadakpan ako. Pero waman. Gawas nun man lang gyapon ko. Iso nang butang sa bags sa mall. Isago nas mga nilata. Shampoo, kape o mga sabon. Para dismulaw ba nga gikan ko sa mall. Kiandam na nako. Ako na ni ipang sword. Usay takway usay barog sa asawa si mong amo.
Kamu mo kinakita ganiha. Da, batik kay naoy. Di pares ni mo nga may pagka-aramina gamay ba? Ang aramina kaniadto ha. Grabe kanindot araminas bata-bata pa to eh. Parehas gyud kaniya. Tarong ba? Uy, tarong ko. Unsa siya ka-sexy. Da, sus, murag sakong binandahan. Layo ra kini mo nga murag aramina gyud oy. Pero time para god. Ano nangutahan naman ka? Nanguta na lang. Kay mutirador ka baya bisag koko. Ayaw di kong binuangi ha. Kipabuton ko ginang granada sul sa imong punsyuhan. Bless ko pa, ma. Lingkod mo, Tria. Dali, Melin. Tupad. Namong mama ni mo. Kumusta ang school? So far, so good. Good. Nga nang ipatawag man minimo pa, Victor. Melin, nahinumdum ka pa adtong akong giistorya ni mo nga mupuyo tag matahom o bagong bay? Oh, atong the other day pa, Victor. Okay. Ugma dayon, temporaryo kitang mubalhin o kapuyan. Ha? Temporary na tong biyaan kini nga tong bahay. Gubuon kini siya, kaya itong pailisan og matahom o bago na tong bahay. Ha? Ay, mahinayon yun di ay, sir. Terya, mahinayon. Ugma, temporary ta mo biya ining baya. Mobalik ta din he, kung mahuman na ang pag-o natong bahay. Ay, hala, uy, tinuod yun ay katong imong gisulti na ako, Milin. Maglakaw, Miss Mama ni Mulin. Mag-meeting mi sa architect ug engineer nga mao mo construct sa bago na itong bahay. Tria, Sir. ikaw na mahibaw ni Milin ngadto sa eskwelahan. Oo, sir. Tana Ruda. Babay, anak. Oh, naghinukto ka man, Milin. Kuan? Uy, naunsa ka man? Dili mahimo nga sa Sunday na lang ta mo biya din he? Sunday? Oh, dili mahimo. Ikasabot ang tanan nga ugmag yun dayon temporary kitang mubiya rin aron kasugdan dayon ang trabaho. Nga na sa Sunday man ang imong gusto. Sulti, oy! Nga nung Sunday man? Ay, basin magpahibaw pa siya si mga higala din him. Ay, di na mistel. Mamalik man bitaw na din kung mahuman ang bago na tong bay. Sige, tana Victor. Sige, ato namin. Ay, nakasabot ko, Milin. Nakasabot ko. Mayo ka di kinakakita kong alibay. Sa sunod, magmatngon ka, ha? Basin si Crisanto unyang mahungawan kay masuko sila sa papa o mama ni mo. Kung mo ani si Crisanto sa Sabado, unya, wa na ta din hinang. Mabaho siya nga wa na mo hatag niyag basura. Milin. Asa man unya siya og basura ng teryo. Husto na, Ana. Husto na, Milin. Oo, kakapaspas ba ni mo? Sa padung naman sa good ko. Ay, schedule man deron sa basura sa mga amiga, no? Oh, Okay. ato na po ikaw. Oo, sige, pag-amping, ha? Pag-amping. Naghinam-hinamin taon. Gusto di ay. Sabado man di ron. Ano giguba ng bay? Ang kural yung siminto napulpog na. Buwan ang bay. Gamay lang ang nabili. Hain ka si Emilin. Mauwa mo kong mga pana. Ibiya na tinali si Emilin. Wanay mo hatak na kong basura. Basura! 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 Inko?
Ingko Iking! Ingko! Ngam lagi mong kariton, Ingko. Wa ka masura, Ingko? Dugo! Unsa man yung dugo, Ingko? Kadagan, ani! Nakasasod sa barong-barong, Ingko Iking? Ingko! Ngano maka, Ingko? Natunukos na kong lansang. Dayaon kayo. May bikog ang natunog kong tilog. May sakang bikog na sa akong bugan. Dadon ka na ko sa ospital, Ingko? Ayaw. Pagkuha lang udlos bayabas. Dito sa may bomba. Kunya pabukali og tubig. Kaya akong ihunad sa akong tunok sa tiil. Naghanang udlos sa bayabas. Kay dukduko na ito ang uban o ang luga. Mo'y atong ipato sa tunok din sa akong tiil. Ingko! Di nang pinabukalan nga mga udlot sa bayabas, Ingko? Ibutang palihog Crisanto. Nadukduk naman ni mo ang laing mga udlot, no? Oo, mana, Ingko. Hunara na to ang akong tunok. Ingko, may anam-anam man og hubag ang imong tiil. Bihunong na ang dugo. Kaya nahunara naman sa binukal nga udlos sa bayabas. Unya, misuot sa ilawang sa samad ang duga sa udlos sa bayabas. Tanawa, di ba may kupos na yun ang hubag sa akong tiil? Tanawa ko, may kupos no? Wa, Ingko. Misamot og hupong imong tiil. May kupos, oy. May hiyos. Ikaw ba, pataka malang ka, Crisanto? Ingko! Ingko, mata na, Ingko. Aron mo kaon ka. Ingko! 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 Init kay ikaw. May hubag og maing imong tiil. Ayaw niyo. Pasagdis, Crisanto, ha? Ingko! Ibili na ako ninyo, Crisanto. Lakaw na ko. Ingko, Iking! Ibili na ako ninyo, Crisanto. Lakaw na ko. Ingko, Iking! Init kay ka, Ingko! Init kay ka! Ipanoon na kong kaniton, ha? Kay ikarga ka na ko sa kaniton! Ikarga ka na ko sa kaniton! Ingko? Ingko? Ingko! Dali! Sakay, Ingko! Wala siya maglihok. Ingko! Ingko! Pawa! Pawa! Dong. Huh? Yang doktor dong. Dong? Kinsa may ngani mo? Chris. Oh, Chris.
Naamoy kwarta? Ni aman. Pila man na. Ni ao. Guard! Doktor! Uban nining bata sa butikas at bangbe. Maayo diha kay barato-barato. Hangyo alang. Ingna nga ako mao'y mihangyo. Doktor! Dong. Kuyog skwarda, dong ha? Sige na, dong. Ay. Kaluoy sa taon ni Antok Bataa, oy. Ay, dapat dayon ni pasyente palihog, nurse. Yes, Doc. Kay katong Enrique Goles, ha? Yes, Doc. Sige, palihog, nurse. Ato na ko, Doc. Dong. Chris. Dong. Dali, Dong. Dali. Lingkod, Chris. Lingkod, Dong. Katong idapat nga tambal ni Inko Iking, temporaryo lang to, ha? Para mahiyos-hiyos o bukupos ang grabe kaayo niyang hubag sa tiil. Pila na ba kaadlaw ang iyang tunok sa lansang, Dong? Duha kasumana na kapindok. Ug nga nung karon pa man siya madadin sa ospital. Ni adto untang pagkatunok, gida na dayon unta siya sa ospital. Di man siya masagot na doon ako sa ospital, Dok. Inyo man siya maayorak no yung tunok sa udot sa bayabas. Grabe naman hinuon. Kitsa ba'y mitabag ni mo or makardes kariton si Inko Iking? Ako ro, layo man kayong among mga silingan. Takadiin man daay mo, Dong. Dumping site sa basurahan. Og ikunsa man nimo si Inko Iking? Iya kong sinagop. Ay, Ginoo. Dong, nagbuot-buot lang kong palaboratory sa dugo ni Inko Iking. Ug ang resulta, gikangrina na ang iyang tunok. Ha? Unsa man ang kangrina, Doktor? Makalilisang ang kangrina. Makamatay sa tao ang kangrina. Taas kaayo og blood sugar si Inko. May diabetes si Inko Iking, busa kinahanglan nga putlon ang iyang tiil. Ha? Gikasubo na ko, Dong. Putlon yun nato ang iyang tiil kay kundili mamatay yun ang imong Inko Iking. Ako'y puputol sa tiil ni Inko Iking. Why bayad? Kay di ko magpabayad. Kay sayod bang ko nga maglisod yung ka. Kay naaram rin taon mo basura magpuyo. Basurero, Miss Inko Iking, Doktor. Ang yun ako kinig ospital nga magamay-gamay ang bayranan. Magita sa kong paagi nga matabangan mo na ko. Mao ka na ang tanan. Ay, unsa man. Gusto kang makigsulti ni Inko Iking? Nagpiyong iyang mga mata. Ingnan akong di ko magpada hospital. Imog kong gida din sa hospital. Dali. Pagaksangos ako kabukto nimo. Pero daghang salamat nimo. Dodong nako, Chris. Salamat nimo. Doktor Inko Iking,
kano sa putlo na nga akong tiil. Agun sa mantaw na nga mong kabayad ni Chris. Huwag tangang inyong kabalaka, Ingoy King. Sige lang. Maluoy mangyod ang Ginoo. Ang Ginoo na mahibaw sa tanan. Chris. Guard! Yo, Nakakita ka ni Chris? ay kaganiha do. Kusog ang milabay din niya sa akong lamisa o milahos nga Diyos gawas. Wa magpahibaw kung nasa siya. Wa, rabat. Ya, wa man doon tingog-tingog nga milakaw. Kusog ka ay milakaw pa doon sa gawas. Pero, bibili noon niya iyang kariton. Ay, karon manggod operahan si Inko Iking. Ay, sige na lang. Kung mo balik gani, ha? Ayaw palakwa, ha? Doktor. Doktor. Mile! Mile! Nang Tirya? Ay! Ni araman di ay kadinhi, oy. Natana, maniod to na ta. Dito yung tingali si Chris ang giguba nga bay, no? Unsa kay iyang gibati, no? Guba na ang bay. Tingali mo ingon siya nga gibaligya na ang bay namo. Unya mi balhin na mi og puyo. Tingali mo ingon siya nga dili na mi magkakita. Kay mo ingon man si Chris, dili na ko mubalik pa dinhi kay wa naman si Milin. No nang Teriano. Tana, madiod to na ta. Barug na tiha, Milin. Oh, di lagi ingon ana, boy. O ikaw sad ko, koy. Ayaw pagtanga. Dili ingon ana. Dali lagi mong masakuti Istanbul's police. Biragod. Samboy. Boss. Marika. Unya na ko ng rugby, Sam. Nag-ensayo pa mo. Sorry, boss. Pero, nga naman tapos. Sige. Pakita sila, kung saan pagpaguot nga mura lagwa. Kadigin makamat doon ang kuutan sa pitaka. Hoy, kamo, tanong mayo, ha? Tanong mo! O sige, kanamino, magbarog-barog ko, ha? Kaya katang kunuhay kong kasakyan. O nagpaabot nga, mugo signal, kay stop pa man ang suga sa traffic. O mulakaw ko, ha? Lakaw! Lakaw ko! Hikapon ako kung pitaka, ha? Uy! Kaya ba akong pitaka? Di anan ako. Ingunaan na ba? Huwag na ko kamatngon. Nagikuot na din isamboy ko pitaka. Ingunaan na. Okay, usap. Usap ha? Kukoy. Usap, boy. Kamo ha? Tanaw mong mayo ha? Ngano mo? Ngano nga mo mulihok? Naon sa lagi mo? Buskim. Tanawakin sa nagbarog sa pultahan. Uy! Crisanto! Uy! Crisanto! Santo! Usay ako ikatabang ni mo, Chris? Nganong niam lagi ka, Chris? Usay mo tuyo, Chris. Sulti, noy. Sulti, Chris, ay. Sige na. Ay, may daga na, Chris. Nag-practice pa ba kung saan pagpanguot? Chris! Uy! Tingog ko eh. Kaya mausay ka mo practice. Kim? Unsa? Gusto kong ma-appeal sa ilang practice kung unsaon pagpanguot o unsaon pagpanglabni. Kanag yun! Chris! Imo may gilipay ni Higayon na. Di lang kay ni Higayon na. Hangtod daw niya sa maabot ng mga adlaw, uban sa mga kalampusan o kadaugan. Mao na, Chris! Yay! You're welcome to the club. Sa Cebuano pa, way sa pa yan. Yes, way sa pa yan. Sakto gid ka, koy. Naka-eskwela gud ko. Unsa ganito in English sa kanang magaksan na ang grupo ba? Unsa na, Boss Kim? Grog Hub! Oh, yes! Sige, Grog Hub! Grog Hub tanan! Grog Hub! Sige, Grog! Kung sabay nakapausal sa imong hunahuna, Chris? Nganong misugot ka naman nga
Mapil sa grupo. Chris, Nagkinahanglan ko kwarta sa labing daling panahon. saan mo naman kwarta? Basta, Tarong nga kong tubag. Unsaon nimo ang kwarta? basta nagkinahanglan ko kwarta. Kung mahimo, karon sungad lawa. Sam, Boss. pakita na si Chris kung unsaon. Okay. Pwesto, boss. Kana, boss. Oh. Unahon na ito nga biktimahunon maglakaw-lakaw. Chris, ha? Parisa ni. Ako mo'y biktimahunon ni Samboy. O naglakaw-lakaw. Liyo kayo, Samboy. Niya. Hinay na kong gikuot ang pitaka ni Boss Kim, Chris, ha? Oops. Oh. Niya yung pitaka na ko, Chris. Kita ka? Sidat! Kabayong budlat. Naana ni Samboy kung pitaka. Crisanto, sa yun kayo nakuha ni Samboy. May laki ni si Samboy. Siyempre. Ikaw, Chris, usog ka lang kayong mudagan. Hawd kang mudagan. Pero, dili ka makalupig ni Samboy sa pagpanguot. Nakakita ko kagani ha. Sayon rin nakuha ni Samboy ang pitaka ni Boss Kim. Wow! Wow! Kinsa pa may laing haris bang pag-uutay dire? Ha? Kukoy, gawas na ko. Napaday! Oh, Chris. Naginuktok man ka. Asa may ginuktok ka ni mo, pre? No, naginuktok si Sam. Kung saan niya pagkuot o niya ang pitaka ni Boss Kim. Abi ang pitaka Samboy. Ang sunod, mao ang is not sing. Naginuktok siya, Sam. Kung saan niya pagkuot. Tanawa si Kokoy Chris. Kung saan niya paglabni kinigbag sa babae na akong isabit sa kumabaga, ha? Okay, Koy? Yes, boss. Ready? Swede ko, Boss Kim. Okay. Nagbarog-barog ko, ha, kay nagpaabot kong kasakyan. Okay, niya. Bantay, Koy. Boss. Mas mayo tingali, boss, magbinabay sa di mo tingog. Boss, asay mong liho. Nagbugal-bugal ka na ko, Samboy. Di man, boss. Aron ba, ma-inspire sab si Kukoy ba? Hasa sa mi, ma-inspire mi. Di ba? Sige. Inspire. Sa tandang taong ikalagutan ako, maayo ka na yung mga bayot. Usa ka, Koy? Nagpaabot ko niya mo, Boss Kim. O sige na. Daoy, kadang ko sa sakyanan, oy. Malate ako sa mong date sa kong boyfriend. Daoy. Kawatan! Gilabi akong bag! Tabang! Boy! Tabang! Anong hinom kayo? Anong hinom kayo na tanaw ako, Samboy? Ano mo? Boss, laki gud ka tinuod, boss. Ang ulat taon sa mabig! Boss. Sorry, boss. Sorry. Bawal milabot, boss. Sa muli ko tayo, Boss Kim. Huwag milabot. Hindi magkabayot. Tomboy man ka, boss. Pamat yun ka mo! Parandam, Chris! Imo ng turno! Ikaw na sa manguot og pitaka, ha? Is not sing! Unahon na to ang panguot, Crisanto. Ang pitaka sa mga lalaki ang ginibutan sa royo. Wala ko kakita nga ang pitaka sa lalaki ang ibutan sa bulsa sa tubangan sa kalsunis. Anak gina dinis luyo. Ha, dini? Niagis luyo ang pitaka og di sa tubangan. Kaya ang nasa tubangan, boss, mga bayot mo na. Kumo, Samoy! Gusto kang kumo nga kinamayan? Sorry, boss, sorry. Chris! Kinahanglan ko uto ni mo ang akong pitaka nga bisan gamay di ko makamatngon. Kinahanglan makuot ni mo ang akong pitaka nga di ko makamatngon bisan gamay. Imong kuoton din sa akong luyo. Oy! Ay naman ako
pitaka nga rin sa akong bulsa. Nganong wa naman diri. Unsa ka Kokoy? Ambi na! Wa din ako boss eh. Kung kakita jud ka nga, naglingkod ako diri. Kinsa man nagkuot? Yarang imong pitaka. Chris! Uy, nakuot din ni Chris imong pitaka, boss. Giyon sa man mo, Chris! Giyon sa mo pagkuot! Daoy kadugay ba? Oy, may kasakyan. Oy, nihit ba kay sakyanan? Malate yun ko sa akong date sa akong boyfriend. Ay, agay! Kawatan! Kawatan, polis! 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 Chris, likin. Wow! Wala ka rin si Chris. Ay, dabaw! Kawatan ko! Boss, humana, boss. Humana, boss. Humana di ay! Oh! Humana, boss. Dali na kayo nawa si Chris. Ay, grabe kayo si Chris, no? Tututong ka na ko, Koy. Ano ka? Oh. Suan! Sarang mong tanan! Unsa na siya kayo nabuhat mong sabos? Unsa naman sad? Bisan sa inyong pagpag-uot, kung makuot na gani ninyo, kung makuha na ninyo, kung naa na gani sa inyong kamot ang inyong kinuot, ayaw mo paglangay. Kinahanglang abtik sa mong gamubiya na yun. Makwintas man, mabag, marilo, mapulseras. Basta naa na gani ninyo, makuha na gani ninyo, biya gina yun. Ay mo kalimot, nga usa mo kagrupo. Kung maatikihan ang milagni, kung maatikihan ang nagbaltak, timban ninyo daan kung diing dapita ang pwesto sa mga kaubanan. O ganito ipasa ang butang inyo nakuha. O ipasa na sab gato sa laing kauban. O ganito na sab sa laing kauban. O dayon magbuwag-buwag mo. O andi ta mag-abot sa atong safe house. Kano saan may magsugod sa mong trabaho, Boss Kim? O man dayon, magsugod na mo sa inyong trabaho. Magkalakuan mo samboy. Bilin ka, Chris. Okay, boss. Boss. Unamin mo, Boss Chris. Chris, dali. Nanginanglan ka ba na yung kwarta, no? Oh. 10,000. 2,000. 3,000? Ha? Gamay rang 3,000? Oh. 5,000. Pero kinahanglan ng imo ng ilisan, ha? Oh. Dawatan ng 5,000, Chris. 5,000 na ni. Di ka gihapon mo dawat? Putlo ng tiil ni Inko Iking. Unsa to? Tuwa sa ospital si Inko Iking. Putlo ng iyang tiil. Pero mauna, di paigo ang 5,000. Asam ta mangitag sobra 5,000. Pasalaing bahin, kasaligan ka na kaha, Chris? Kasaligan ka na kaha kung mangita tag imong biktimahon karon yung adlaw. Agil kalimot, ha? Kung magkinaunsa, kung may swerte madakpan ka, bisa kung saon ka pa unyag balitok-balitokod pagutada, ayaw gil kong iapil, Chris. Pero hinoon, ningadlawa ka masukod kung kasaligan ka na ba. Ano ta magpatbang ng dakong bangko? Idap pala na ako dito. Kaya mula host na ako nganto sa disiplihanan sa mga sakanan. Madix lang kuning mo kung maapas na kuning mo. Katugan na ibkan o nagustuhan na tong auto, ha? Lagi. Kanaw na. Mailista na gining imong bao. Pila ka ito yung kinahanglan ni Franny? 200,000. Ay pagdugay na sa bangko, ha? Oh, dili yun ka nagpaapon ka sa Franny na ako. Sirhenan, ha? Kay anto na ko. Musod ako sa bangko. Chris, nakakita ka itong nanaog sa baong nga sakanan? Klaro ka ito, mawidro to sa bangko na mangingi sa lahas ang dughan o ang iyang mga kamot.
Murag way sud iyang bag. Inigawas ang tuwan ng maong bangko. Kung busog og tambok na gani ang iyang bag, dako siyang na-withdraw sa bangko. Ug katong bayhana mo imong biktimahon. Pangan naman daan, Chris. Wa ko magtuong ingon ba di ini kadako sa imong problema. Dili kay unsa diha pero may simpatiya ko nimo tungod sa imong problema. Dis pag-unsa pero nakaingon ko kung but hunaon wa kay labot ning ko iking. Apan sa kung tan-aw nimo mura ka nagyud dakong tao. Mura ka nagyud hingkod na kaayo nga nagpasag problema ngon ini kadako. Maila kay sa imong naong nga kanunay nagpingit sa mong problema. Palikon ako. May simpatiya ko nimo. Ug niya giunungan ta ka aron makakita kag kwarta nga ikabayad sa ospital. Pero kung bandakpan ka, ayaw gi ko idamay ha. Ayaw kita ko idamay dong. Sige, aking nga nato nga magawas ka itong maong babae. Franny! Wa pa maabot. Naghuwat ako dire. Asa man din mong lugar ang mag-abot? Di ako sa simbahan. Ari sa simbahan ni mag-abot. Lisa, ayaw pagtawag-tawag ha. Kaya sulan ko. Daghan kong gibantayan. I-check up ka lang na ako. Basig hain ka na maabot. O sige na, bye na. Kalagot ka. Bida ni Lisa eh. Nadugay man. Akong tawagan. Thank you. You're welcome, ma'am. Oh, hello? Hello? Unsa naman? Pagawas ako sa bangko. Pagawas ako. Hain ka man. Simbahan. O sige, nana ko pa mo diha. Sige. Bye. Thank you, ma'am. And again. Thank you, guard. Taxi! Taxi, hey! Ay, doon na di isakay. Oh, tambol ka iyang bag. Nagatang siyang taxi. Dali! Dali, Chris! Pas! Oh, ito na! O pa iyang pagsakay taxi! Dali! Na yung taxi mihunong. Nanawas sakay. Bay! Musakay ni Bay! Pas! Dali! Dali ka! U-turn, Bay! U-turn! Namig yung pas! Oh, hello. Tugaya. Traffic kaayo. Duhan lang kay eskina, nana ko diha. Pailop ka lang kay traffic lagi kaayo. Pagdali. O lagi. Sige na, bye. Lugar, Bay! Lugar! Oh! Siti! Sige, imo na sukli. Gawas na yung Chris, gawas! Oh, mapapakalaog niya. Chris, mula bang siya? Sunda na yung Chris, sunda! Huwag bahala ka na, ha? Magtanaw ko nimo. Sunda, lakaw na! Ako may kumbada ni. Ako may gibating kahadlok. Pas, naglan o mapalpak. Ay, katagan sa kinan, uy. Ay, ito ay, nagwara-wara pa. Oo, lagi. Malapang ako. Milabang na bitaw ko. Siya, uy. Nabitaw ko, mulapang ako. Labang, iwalis kinan. Stetson! Huwag ginagawa na pamaypag! Ruda! Ilat ni mo bag! Ako bag! Ay, ako bag! Ilabis sa batang snatcher mo bag! Ang kwarta! Saan palagi ko? 300,000 tong kwarta! Saan pa yung ko? Alalay, pulis! Bastang di malasa! Unya, usahaw naman doon, ani? Sa may mahiman na to, Franny. May ako tong gusto. Nabiktima ko sa snatcher. O bata pagid kayo. Usahaw na
na giniron ani. Kuyog ko. Asa? Ato na to si Victor. Ato pa'y baon. Askang nindutaw. Oh. Victor! Kadugay pa di mo. Gani harap kong nagpaabot mo din eh. Alam ka? Mao kaya mo pag-abot. Di alam tungod sa display center. Among pag-abot? Kami? Kisa may mong kauban? Ha! Animal! 300,000? Sagdi lang, Kod. Na-blatter naman. 300,000? Unya, sige lang! Na-blatter na lagi, Vic. Kung mangugatas ka lagot, kisa ba itong pangitaon? Ha, ngawang ko makakita sa bata nga mimilab ni? Kay kalit kaayo. Paglingi pa na ako, buko-buko nila sa bata nga bit-bit sa kumbaga kusog kay midagal. Shit! O bata, pag yun! Di mo siya ka, Frane! Ay dito sa solar simbahan amo. Ay distansya na kayo ko. Kay mo may paglabang ni Madam Roda. Nga ano man sabi? Ano dito masam sa simbahan mo nagsabot nga magkita, ha? O saban, nanimba mo? Oh. Nanampiling ka man, Roda? Na ikaw, Franny, o saban? O saban ka? Kalaong ba ni mong huna-huna? Sige lang. O sige, lakip ka mo yung sabi, sige lang? Hinay-hinayan lang na kutugbayan, boss. Usaon man, usa masabkos na kaingon. Ayaw, uy! Ayaw! Kung masugot ka, Victor, nga bayra ni Franny, mabayad sab ko! Kaya ako ba nagda sa kwarta? Saman. Adugo na ito eh. Sakti lang, Kod. Noong miingon ko nga sige na lang, kayo amalay usa ka adlaw. Mapawi na to ang 300,000. Takpilaraan na, ah? Hiloon. Ay, charge to experience. Pero di na ko gusto nga kung may transaksyon mong duha at tumubang abot sa mga delikadong dapit. Pilihan ninyo ng safety nga lugar. Salamat, boss. Buotan ka kayo, boss. Pero sagdi lang, mailahan ko katong bata, boss. Ako'y bahala ito. Franny. Boss? Unsay imong ikasulti aning sakyanan? Wow! Mo na imong napilian, boss? Bayran ko na ron, Franny. Nindutaan ni Busoy. Kaming duha may nagpili, ana. Ibogay ko rin maong sakyanan, Franny. Chris, Crisanto. Bidas kong amigoy. Bidas kong amigoy. Hay ng kwarta. Uy, maoning kwarta ha. Kadaghan. Tu kabandon. Chris, ikaw na. Ikaw na. Kataligan kang yun. Bata ka pa gani pero para ako, ikaw na ang numero 1 baltakiro. Ikaw na ang numero 1 manglabnihay. Ikaw na ang labing haud. Ikaw na ang labing haud nga snatcher. Kadaghan si kwarta. Muadto na ko sa ospital. Ospital? Ang ospital. Si Inko Iking. Apan, duduso ko nila, Chris. Chris, paminaw na ko, ha? Paminaw. Kung ihatan ako diyan nimo ang kwarta, o di ikaw mo imuhatag ani sa ospital, mahipong sila. Nga usa ka kabata, nga mao ikaw mo imuhatag sa kwarta, mangutanan yun sila. Kung diin ka man og daghang kwarta, mahipong yun sila, di ba? Unya, mangutanan sila. Ikaw mismo mo ilang pangutanon kung diin ka man og daghang kwarta. Ang sunod nga mahitabo, ipaimbestigar ka ginug pulis. Di ako'y nahuna-hunaan, Chris. Ayaw lang kalain ako, ha? Kining ako, panagana lang. Ug labaw sa tanan. Bisan ingon ka lang nini ka bata, apan may mahibaw ka.
Gadako kay ko respeto nimo. Tungod kay layo ra kayo ang ubang mga bata nimo. Nga parehas nimo edad. Ug bisan ba ka to mga maguwang pa nimo edad. Tungod kay sa ako nabantayan ug napanidaan nimo. Murag husto na sa edad ang imong hunahuna. Ilabi na gyud ang imong sinutihan. Mao na ilig og hinungdan ngano nga giisip ka sab nako nga sama na nako pagidaron. Ug mausab na hinungdan nga kinahanglang mahibaw ka gyud ug labaw sa tanan mananghid ko nimo. Kung mutugot ka ba nga ako lang ning suhestyon, ubanan ko ikaw sa ospital. Atong ipatuo nga usa ko ka adunahan ug ipatuo nato nga usa ko ka pilang trapo. Usa ko ka pilang trapo nga naibaw sa problema ug laluoy nimo. Mamitabang ko tungod sa akong pagkapilang trapo. Pila na ka oras ang milabay, sukad na ko manabni ng kwarta, Kim. Sige, mag-ilis ako. Aron muadto ta sa ospital. Dili sa tahigayon ni akong kinabuhi nga magpunay kong rugged handsome Chris. May panahon saan nga mag-stress to kill ko. Sama ni karon. Musamot ug mikalit na sa mga akong kaambungan ug ang kagwapo. Layo ra kaayos Brad Pitt oy. Aning dagwaya. Makalupi kang dagwayng Brad Pitt aning dagwaya, ha? Sita daon ni mo, Chris. Chris! Hay ka! Chris! Layo ka ng diniskulyo, ha? Nagpagwapo naman sa sikip. O sa mga presyo. Ato niya, Kimbe. Hoy! Chris, ay nagtagda na mga himantayon. Suya na sana sila nato. Suya sila nako. Basta mag-stress to kill ako. Mag-long sleeve na gani ko. O niya mag-kurbata na gani ko. Mag-bit-bit na gani ko. Aning repurpulyo. Naibaw na sila nga mag-operation budol-budol nako. Kuso kayo na mga antiyaw nako, pero kuso sa kayong mga yung barato. Naitaksi. Hey! Taxi! Taxi! Chris, 100,000 ang ato ihatag sa ospital. Ibili na to ang 200,000. Driver, bring me to hospital. Asanta, Chris. Kisabay ako pagkisultihan. Ang doktor? Mo na yung nag-opera, ning Quinking. Doktor! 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 Nagita ko di mo, Chris. Diin ka man di ay. Nahuman ang operasyon. Naputol na ang tiil ni Inko Iking. Successful ang pagputol sa tiil ni Inko Iking. Ang bayad, doktor? Why problema dong? Why problema? Ako na si Mr. Guillermo del Sur. Usa ko kapilang tampo. Pagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay way bayranan. Bisan usa ka dako. Alakaw ka na dong. Adtua si Inko Iking. Kay may bisitahon pa kong laing pasyente, ha? Chris, excuse me una. Uy. Usa di ay? Wat ay babayran bisan usa ka dako. Kung mao na. Masulo na to ang 300,000, Chris. Dili, Kim. Ha? Si Budway pasabot. Ihatag sa ospital ang kwarta. Ha? Itabang ka na sa mga pasyente nga naglisod og bayad din sa ospital. Ha? Dali na good. Padat ni na good na diri good. Dini ta. Klaro hato. Si ihatag sa ospital. Kining 300,000. Ihatag na to sa ospital. Pangiyo ako, Kim. Kanang usa ka gatos kalibo mo ihatag. Kinakasaad ka naman nga imo ka nang bayad. Aray na lang. Oo. Ako ning ihatag.
Magpatuo lagi po ko nga pilang trapo. Diin man diay ka. Maayo kay ni akan na. Pero sakti na lang. Miingon ng doktor nga maayo naman kuno ko. Muistar una kuno ko tao-tao tinis ospital. Putol na nga akong tiil. Pungkol na ko. Maglisod na ko sa pagpamasura. Tingali, hayan ini. Ikaw na lang usa ang mamasura. Nagkaila ko arong nagkatawa. Kumusta, Iko? Daan pag-yug ko. Ikaw yun lagi, Kim. Uy. Pagkadaghan ko na na, Kim. Imonita na, Iko. Pakaayog dali, ha? Puhon. Salamat, Ani Kim. Kwartahan naman sab ka. Nakaigo ka na sa tingali, no? Pranking ko, sa'y. Joke na to. Salamat kayo, Kim. Chris, kining gusto kong matug. Kung gusto ka nga mupauli sa ato dito sa basura, pauli lang. Mapauli ko. Pero mabalik ko din hiin ko. Sige dong. Biyaan ka na mo din ko. Pero buduaw kaya pumani mo din samtang niya pa ka sa ospital. Salamat, Kim. Kim. Inko? Nakalitan ka sa kong postura? Bisamot akong kagwapo? Wa man ko makaliti. Kuan, kining mura manggukag na maligyag haplas sa pamaol ug panuhod. Dali, Chris. Lingkod. Paghatun ako sa kwarta kanina sa opisina sa ospital. Naibungis lang ako. Pero pag-ingon ako nga pilang trapo ko, nagpasalamat sila nako. Akong gituman ka itong imong giingon ako nga ipaggamit ka to sa mga pasyente nga maglisod og bayad sa ospital o sa maglisod pagpalit og tambal. Chris, lahi ka kayo. Para nako, di ka na usa ka bata. Usa ka magklasiha. Karon pagani doon na kani mga huna-huna nga ingon ni ana nga wa ngadto sa mga dagko. Bisan na kung gani, wa gani ko anang naasi mong huna-huna. Yan kwarta. 200,000 ni. Usa, gihatag ako sa ospital. Kung mo yun ka, kini na ibiling usa, ato ning bahinon. Kung mo ako may brain and beauty sa project, dako nakuha ni Chris. Kung bahinan sa nato sila si Samboy, si Boy, si Kokoy, manguban. O ang lugar sa imuha, sulkad ako sa akong bahin. Okay? Diyan. Ayaw. Ha? Ngano naman saan? Dili ko musugot, Kim. Di ka musugot ako'y kinadak ang bahin? O di ka musugot? Nga bahinan sila si Samboy. Dagang tabangan ng dinis basura, Kim. Ha? Sibot mo pasabot? Sila mo'y nagkinanglan og bahin. Sila mo'y anging bahinan anang kwartaha. Unsa naman ni uy? Unsa na ni uy? Paita! Pangyo ako. Ori! Sige ka nga hangyo, Crisanto. Kung naalkansi na mo! Pangyo alang ko, Kim.
Para ninyo ni. Pinutan ninyo ha. Ayaw ninyo usik-usikin ng kwartahan ninyo. Salamat kayo mo, sir. Ay, magpapasalamat ako. Dili ako mo yung ipasalamatan. Ang angan yung pasalamatan kanang nagpungko ilawom sambag. Oh, kan mata. Siya mo'y pasalamatin ninyo. Hoy, ayaw na. Ayaw na lang. Milakaw man ah. Oy, milakaw. Tara siya. Milakaw na. Chris, naminaw ka? Okay. Ako inoon. Nagpasalamat nimo. Kay kundi patungod nimo, di ako may bawaan nga bisan ingon lang ko ani usa ka dautan pag pinaagi nimo nga usa lang ka bata tandog ko sa imong gisulti nga rin ako balikon ako bisan ingon lang ko niini apan doon na di ako kaakuhan ngadto sa akong isikataw gihilab ang akong kasing-kasing dihang nakita na yun nako kung naklaro na yun nako ang makaluoy nilang kahimtang dinis basura bituman ako ang imong gisulti tuman ako ang imong hangyo napangatagan yung hataganan o nalipay sila. Ako mo ilang ipasalamatan. Pero wala ko dawatang ilang pasalamat kay ikaw mo akong gitudlo. Uboy angay pasalamatan. Muduol daw ta sila nimo apan mibiya ka kay mipauli ka din sa inyong barong-barong. Chris, may pagbati ako na matmunan nga mianaman mo hikap sa kong kasing-kasing. Matay, Chris. Nabalak nun man ko ani, oy. Pero ganina lang yun, bibati na kong kaluoy. Kaya kanian to, bati ba ko ani? Wag yun! Pero, niya pa inibilin sa kwarta. Kunako pa ni. Umaw niya po na pamaagi. Balikon ako. Kaya ako may brain and beauty gilabi ni mong bag atong batbabay. Pues, dako nilang ako ah. Ulang imo ha. Mo'y sunod sa kuha. Dakog bahin. Niya bahinan sa dato sila si Sam. Chris? Inyo na lang na. Oh. Dili ko mo apil anak, Kim. Kuno na imong hukom. Hibaw ka man. Nga magagad sa kunimo kung unsay imong gusto. Simagod. Paingon imong ibilin ang layo sa kagatos kalibo sa ospital, autuan, ibilin yun. Paingon sa nimo nga pangatagan ang taga-basura, autuwa. Aw di pangatagan. Nya karon, hindi mo kamdawat, ari lang din ako. Asan ka? Asa ka, oy. Imo mo gunang giandam imong kariton. O imo mga sako o mga bukag. Asa imong puspos. Chris, asa ka? Mamasura? Mamasura? Nena si Boss Kim. Alim mo. Boss Kim. Boss. Hilos yung kunot. But-buot o rin mong abli sa akong bahay, no? Bisag ikadaduhan akong portahan, nakaabli yun mo, no? Naibong bagid ka. Bisan pagpadlakan pa. Makaabli gyapon mi. Kinsa may nagtudlo na mo nga. Makasuod gyapon mi bisan gikandaduhan pa. Ikaw man gyapon nagtudlo na mo. Di ba? Ilaga ka yun, Samboy. Dali ka kay makasuod ug dali kay ka makasimot-simot. Boss, naghantak mi sa parkingan, boss. Kusog kang radyos tignahan. Gibalita man gud nga may nabiktima ko ng usa ka babae sa snatching. Tako ko nung kantidan. Bata ko nung snatcher. Daot ko nung pagkabata. Nya kusog ko nung kayong What lain? Bitaw. One lain, boss. Yun na, boss. Hi man si Chris, Boss Kim. Nagbahinay na mo si Chris, Boss Kim? Sakit pa yung dughan ko. Wow! Masakit ka ng dughan mo, boss. Matutlan ka nagagsakit sa dughan? Ikaw may sakit sa dughan? Uy. Imo ni Boy. Imo ni Kokoy. Inyo ni Tikoy. Bitoy, muna niyo bahin. Si Chris may nagkaigo. Wala mong paibawa kay dinalian kayo. O gikaluyan sad. Kay nakatinding binito sa bangko. Matod pas balita, boss.
300,000. Anya, maura ni? Ito. Katapaan ko tani. Kagamay ko tani, boss. Tuwa sa ospital ako sa gatos kalibo kapisos kay putlas o sa katiil si King. O ngayon ko sa gatos kalibo, iba na. Kaya gusto ni Chris nga hatagan ang taga-basura. Pero ang imo, ha? O nakuha nga kuha. Kaya nakugod ko. Bisag itandi pa nga kuha sa inyo, ha? O dako gid nga kuha. Kay bata pagod mo. O bitaw, nga naman eh. May reklamo din ka? Waman, boss. O si Chris, boss. Dako sa kanya, kay mo may aktor. Wa. O si Wa, boss. Wa siya mangayo. Bisag usa ka dako, samboy. Unsa? Mga mo din reklamo. Wa magani mangayo ang aktor. Kamu pa. Gadawat limpyo na lang. Mga down limbs mo. Unya, hain mas Chris, boss. Namasura. Namasura? Namasura? 300,000 ko nung nakuha sa snatcher. Mao nakaingon gyud ko, oy. Kakwartahan na gyud ay nila ni mamagpapa nimo. Ispo ko nimong 300,000 ka pisos. Apan, ay, mura lagwa nila ni mamagpapa nimo. Mipalit pagbag-ong lindot kayong sakyanan. Ano ang mga sa teriya? Ay, andam na, sir. Milin, dali na. Lingkod na dire. Uma? Nakita na ba nimo ang bago natong sakyanan? Oo. Nga, nindot. Oo. Mura kang huwag ka na, da? Mura malipay may bag-o na tang sakyanan. Ay, dihang nahibaw siyang nabiktima ka sa snatcher, Ma'am Rhoda. Wa na gyud siya ganahi nga mutingog. Nagkuul ka sa kwarta? Ha, Milin? Kwarta na kanto, anak. Dali na kanto mailisan. Bisag dubli-dublihon pa ang maong kantidad. Sa'yo na kayo na. Ay kusog o giswerte ta sa negosyo. Tinuod nga usa ka bata ang snatcher? Oo, usa ka batang lalaki og daot kaayo. Oh, ha? Sama ka daot itong usa ka basurero nga bata nga nangayo sa itong basura? Ha? Gusto kay mo dagan, nawalag kalit. Hoy, naginugtok mang kamilin. Ay, Daria, ito na sa bawbe. Nag-ilis ka? Nakoy lakwan. Importante kayo. Kunya, di ko makakuyog. Dili. Sige man lang ko kabilin, ani. Uy, kadalakaw ni mo, di man lang ko makakuyog. Ako rakining lakaw, Lisa. Importante kay ni. Dili ka makakuyog. Asa man di ay ka? Sige. Hoy! Animal ay! Wag yan mo sutig asa siya! Animal! Kapay nakakuwang. Tidak katuwang, ha? Atay, ang pahumot di ay. Happy na kumalimti. Okay. May gabi. Kisa tuyo, bay? Timing kayo. Nagpahumot tandaan. Kinsa ka? Adlaw o gabi igigong nagpangita og impormasyon bahin nimo. Og natultulan ka gyud nako. Diba? Magpahayag ko, ha? Bantang kay kanako gahapon nga nagmanda na atong bata nga daot aron labnihon ang bag atong babae sa may simbahan. Hain ang bata nga naglabnis bag atong babae. Ha? Hain si Chris. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na Mga higala, paminaw
Mawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu.